Maayong gabi sa tanan, no? So, mahinaot ko nga inyo kung ubanan karon sa atong pagampo, pagpasalamat sa Dios sa adlaw na usab nga itong nadawat karon ug mahinaot ta nga iyatang dunggon o panalanginan. So, banig ko ninyo magampo ta. Samahan sa anak sa Dios nga Espiritu Santo. Ama namo nga napa sa langit, pagdaigod ang imong ngalan, mabot ka namo ay maging harian. Matuman imong pagpuot ning siyuta ug maingon sa langit, ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panalay nga alo sa kami gikan sa mga daotan. Langit ang amahan, Lord, salamat na usab sa laing adlaw ang mga dawat. Salamat kay kagamina sa pagkatapos sa pamukod. Huwag labi na kadusap sa mga tao, Lord, na mianhin nato. O nagpatabang sa ilang mga sakit o balatian. Mga ko ginoong ang tapihim silang ayuhon, imong dunggon ang ilang mga pag-ampo o pangaliya. Huwag labi na kadusap, Lord, sa mga tao karon nagkinahanglan sa mga anak ang tabang at sila, Lord, sa kanilang buhaton. Panalangin niya ang ilang mga buhat. Labi na kid Lord sa mga tao ang karon nangamuyo o nagampo uban kanato sa atong mga kaigsuonan, mga anak, labi na itong mga kahigala at mga kasilinganan. Lord, ilikay sila sa mga kabulingan. Sulbara ang ilang mga problema, tabangi sila nga maluwa sila sa ilang mga ginabati karong mga sakit. Lord, wa ako'y mabuhat kundi kini mo imong panalangin, imong pagbuot, Lord, may matuman o kini akong kinabuhi akong ihala diha kanimo sa pagpangalagad ngadto sa akong mga kaigsuonan ug labi na gid usab sa pagtudlo kanilang ang mga pag-ampo makaayo og balatian ug makaayo og sakit. Kini Ginoo akong ipangamuyo, ipasalamatan sa ngalan sa imong bugtong anak Ginoong Hesukristo nga among bugtong maluluwas. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Dios nga Espiritu Santo. Salamat kayo mga kaigsunan nako og mahinaot ko nga inyo kung sa inyong paguban karon sa atong mga pag-ampo ug pangaliya. Dunggon ta sa Dios nga ato ang labang magkagagahom. Thank you kay ninyo, paki-share lang then katong mga dunay mga sakit do lang mo nato kung sa man ang ako matabang di ninyo ako mong ipangaliyas kay tasaan nga do natay mabuhat. Daghang salamat kanyo, may gabi. Thank you. Good luck. Paki-share lang and likes. Good luck and God bless.